Sige, way bola. Ate Ki, bola ha. Sige, go. Tiil, balik. Tiil. Sige, bola. Ate Ki, diri ka, hatag nako. Ayaw gipahabot na mahurot pon iko hagamay na lang. Go. Asam to padong. Siya jubin. Isud ganon. Ayaw kay tira lang, sud jud. Anara yung ugalingon na masud. Advance man ka na, awa. Mura nagka-beginner noon. Imbis advance ka. Kanang beginner, sabot ko nga, magtakilid ang tira. Imo nga, isod na, birni. Okay, bali. Way bola. Go. Usa ra ka ana, bali na dayon, go. Ayaw, nagtumba ang racket. Ayaw. Good. Nagtumba racket. Balik. Go. Good. Nagtumba racket. Balik. Ayaw lagi, gitumba ni mo racket. Ge, bali. Bali tel. Go. Iyan nasa. Dayon usa nakamutira inig nanay bola. Gi. Gi. Good. Gitumba racket balik. Gitumba racket. Good. Racket. Barong ang racket. Kana. Inig duol na sa bola usa pa kamo. Kuan gi. Oh, grabe. Awa, di ba? Mas maigo. Isod na yung backhand din. Siya na net. Murag beginner din. O siya DC. Murag beginner. Di. Bula. Bula, oy. Nananaw ra pud sila. Kaya mga beginner. Jump ba? Ge. Tanaw sa Miss Beginner. Okay.